Hello, hello, maayong adlaw kanatong tanan kaninyo diha nga nagatan-aw kining atong mubo nga pagdasig karon makaigsunan sa makausa kini inyong igsuon inyong higala diha sa Dios diri sa atong channel sa God's Mission TV sa makausa ni ata aron nga magadasig na usab kanimo ikaw karon nga naaba ikaw karon sa kaluya di nawad-an na kagkadasig makaigsunan well ni ako aron nga magdasig kanimo nga hinumdumi nga gihigugma kapag ayo sa Dios. Now nini nga ka haponon makaigsunan hapon man karon. Will magisgot ko kanimo mahitungod sa gahom sa kapasayloan ni Kristo. So mao ni good news kayo alang nato kay ang atong mga sala makaigsunan pasayloon gyud sa Ginoo. Now nganong kinanglan nga mapasaylo ta kay kung di ta mapasaylo makaigsunan, wala tay luna sa gingharian sa Dios. So ang pangutana karon, ikaw nagsugid ba ikaw sa imong sala? Kinasing-kasing gabang na nga pasaylo sa Dios. Well, ang Dios particular sa makaigsunan sa paghinulsol. Tungod kay mo nay dakong mensahe ni Kristo makaigsunan sa mga katawhan. Ang paghinulsol tungod kay ang gingharian sa Dios ani ana. Now, si Kristo makaigsunan anumduman nato nga siya makaigsunan mao'y naglukat nato. Pinagi siyang kamatayon sa Kalbaryo sa cross, gilubong sa nabanhaw. Now, kanindot makaigsunan kay si Kristo, ang iyang kamatayon makaigsunan, o kanyang pagkabanhaw. Mao to'y ultimate nato makaigsunan nga redemption. O ang gahom siyang kamatayon, gahom siyang pagkabanhaw, mo na'y muusab sa dagan sa itong kinabuhi. Dili lang kay pasayloon ka, apan gusto sa Ginoo nga hinluan ka bag-ohon ang imong kinabuhi o mabatunan nato ang iyang pagkamatarong. Muna makaigsunan ang Bible makaigsunan nga diin nagtudlo ka nato nga diin atong isugid itong mga sala ug siya matirud-anon sa pagpasaylo o paghinlo kanato sa tanang pagkadaotan. So try to imagine kitang tanan nakasala man sa Dios apan gusto sa Dios hinluan ka. Himuon kang bag-ong nilalang, bag-ong binuhat sa Ginoo. Wow, praise the Lord. Now, sa unang panahon sa balaod, makaigsunan, ang prinsipyo sa balaod, sa diyang maghalad silang mga blameless nga offering, sama sa karniro, turo, or baka. Well, naigitawag atonement of sin, mapapas imong sala, makaigsunan, mapasaylo ka, sumala sa balaod. Pero afterwards, makaigsunan, ang kinabuhi sa tao, sama sa gihapon. Ang tao way kausaban makaigsunan. Tungod kay wa may gahom ang turong baka or ang karniro. Pero kini si Kristo makaigsunan nga namatay. No, manang gitawag sa the Lamb of God. Wow, siyang substitute sa karniro or turo nga baka. Muna si Kristo namatay para nimo. O garantiya makaigsunan nga di lang ka pasayloon apan usabon sa Ginoo ang dagat sa imong kinabuhi. Muna nga gihalad si Kristo once and for all, kausa lang ug alang sa walay katapusan. Muna gitawag og good news. Kay si Kristo makaigsunan supisente nga naay gahom makaigsunan nga ang tanan nagsugid tanan nga matud-ano mo dangop kanya mo surrender kanya usabon sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Muna yun ang Bible, anyone be in Christ, he is a new creature. The old has gone and the new has come. So busa igsoon ini kapunon mubula akong pagdasig kanimo dangop sa Dios kung ikaw karon nga nagpatig-a ka pa sa imong kasing-kasing tungod kay feeling nimo maluwas na ka kay buutan ka matarong ka paminaw nimo kay wa makakapatay wa ka nangawat malangit na kaigsoon dili na inap dili na basihan sa kaluwasan ang basihan sa kaluwasan si Kristo ang iyang gibuhat dito sa cross busa itang tanan gikinanglan nimo dangop sa Ginoo magsugid ta sa atong makapakyasan si Kristo ang makapasaylo nato si Kristo atong gikinanglan dili lang kay reliyon apan si Kristo jud mismo atong gikinanglan makaigsuonan aron nga kita dunay assurance sa kaluwasan kay ingon ang Bible ang midawat kaniya kang Kristo gitagag katungod nga mahimong anak sa Dios gusto pagang mahimong anak sa Dios si Kristo imong parion sa imong kasing-kasing imo siyang kunon imo siyang isipon nga imong hari Ginoo manluluwas sa imong kinabuhi so igsuon maayong adlaw sa makausa salamat sa panahon sa iyong pagpaminaw ang Ginoo magapanalangin kanimo maglig-on ug magdasig kanimo. So please ayaw kalimot sa pag-follow sa tong channel diri sa Facebook, sa YouTube God's Mission TV. Ug salamat sa imong pag-share sa atong mga video makaigsunan. Nagtuo ko nga ang Dios panalangin kanimo sa imong pagpaminaw ug sa imong pagdawat nining mubo nato nga mensahe sa pagdasig makaigsunan sa kaimportante diya sa pagpasaylo ug sa pagsugid sa atong kapakyasan
sa Dios. So God bless you ug bye-bye mga kaigsunan. Bye-bye.